Gusto ba ka madato? Gusto ba ka mahayahay sa kinabuhi? So mao na ginapatinguha sa mga tao karon. Pero ang atong hisgutan karon labaw pas pagkadato. Kaya ang pagkadato diri sa kalibutan na atong nakita karon mga hanaw man mga sakyanan, mga balay, temporary lang na. Pero ang pagkadato kining pagkabulahan na atong hisgutan karon diha sa pulong sa Ginoo. Gingon ra sa John chapter 1 verse 12, "Yet to all who did receive him and to those who believe in his name, he gave the right to become children of God." Sabihin, mahimo kang anak sa Ginoo kung imo siyang dawaton ug mutuo ka diha kaniya kinsa man na si Jesus Christ. Kay siya ang naglalang nagbuhat sa tanang mga butang. So mas labaw pa sa dato kay ang dato. Pag naara may kwarta, pag naay mga bilyon, trilyon, milyon, pero ang Ginoo tanang butang iyaha. Mao na kung ikaw mahimong usa sa mga anak sa Ginoo, kung mutuo ug mudawat ka kay Jesus Christ, mga lagad ka tinud-aray diha kaniya, labaw pa ka sa dato.